Ay, apo. Makabanog laki diti magna. Ay na mayat man taadakan Marites. Ampay Ay manan. na apaw. Bakit? Di pa'y tim-timpuak dagita manok awang kamanan. Apay nagagapo manay napang kaman nakichismison aya apang kaman nakimaritisain no. Panagkit-kitam kanyak chismosa. Nya pa'y kumangay. Napanakimatang ti ikapitan eh. Ay apaw datanay intimblaan ka tigapay mo. Ano ang kamang nagreklamo. Ay naapo bakit? Dandani mabaawan ata kaping at tinimplakon. Panagkit-kitam kanyak chismosa launay. Apo, kanya kumangay. Yung amom lakay. Nyamanan? Yung tataborsyo. Ang payahan tatabor siya? Ang kanong nga makapagna. Ang tao tayo nakapag na yung tatabor siya kung nakita lang, di namin sangal daw nga data pag na. Ay nalakay. Di makkel jay saka na. Di makalgisa ka na. Tuwan, tapan na kanu kinugtaran di jibon kung tisango ti balayda. So aday di makkel nauungat kanu dagdian si Siti Jay. Kinugtaran na lang yung buntaon. Di makalgisa ka na. Tuwan, Naapo bakit? Mamatpati kayo kadagitang ansi-ansi site. Ay naapo, sino man nagibagan? Di man albularyo ditan. aan lakay ang paypayso. Talaga Apo. kanu nga naungat. Dagdian si Siti Jay nga agigyan ijay kano. Mamatpati kayo mutikas tabak maite. Ay apo, ang paydim ammo ni Tata Kardeng. Ang paan ni Tata Kardeng? Di makkel ma lang dagdian ima na. Makalgimima na. Kawan. Wen, makagapo mo lang identi bunton nga jay taamom. Idi agigyan da pay lang idi balay nga pagigenda lakay bursyo tatta. Pinadas na kanu nga kinali dedi bunton. Kaya nangarod kanu nga ikaten. Tatta di makil dagiti ima na. Awanin napaungot na dagiti ang sisit. Naira na lang met bakit? Dadya pinagkali na mo yan tibong taon. Ay apo baka damot ti sakit na nga mabaling nga isuti makagapaw. Ay na apo mamatpati kay kadagitang ansi-ansi si Mike. Ang pwede ka mamati. Anga talaga bakit awan ti pamatik ti kaskasta ay apaw pamati lang dagiti lalakay ken bakit ide nga ngagpanpanti kinagbe-brief. Ay ako may sapay nga ebidensya lakay. Dapat ti may isang ebidensya. Kawan, ninanabitan. Kaya pa ano mo ninanabitang maite. Napanaguong. Tawa makita na nga uong. Tinupraan na lang kanu di buntong. Ay nako, nagkabibaw si ka. Nagdaktal giniwa na. Di makil di bibig na? Tinupraan na lang di bunton, di makil di bibig na? Gusto nga talaga nga nauungat na gidi ang sisit nga dadjay ka no. Sigurado ka, nga di bunton di ninupraan na. So nga di makil di bibig na. Wan, di uri pa mo damagan di kantina. Iso nga rin nga nabayaganak nga nagawit. Dadjay. Sa istoryana. Ata nga bunton nga ibagbagam, ajay dakil nga bunton di sangwanan ti balay da tataborsaw. Wan, Sigurado ka. nga di nagbayag nga bunton ni Jay. Gapo di genti bunton nga kinugtaran ni tataborsaw di makalisa ka na. Kinali ni Uncle nga Kardeg di makalitakiyag na. Correct. Tinupraan ni Nana Bitang di makalisubsob na. Correct. Sure ka dita? Sure, 100% sure. Talaga ka nung ano, ungot na gilin sa Siti Jay. Sumdim pan padasa, yun nga nagmagmagday. Bakit? Tignan naman dati ka pa, pang kuman iswang na kay buntaw. Nya? Nakapay labakan.